tumig bukid. So mag-adjust ko. Tumig bukid tinapuka sa dalan. Adjust og luag kaayo. Kang aso. Then watch. Ayos ah. Okay, kalo. Okay, kalo no. Ay, luwag. Palit oron si papagbaka nimo. Ngita siya. Nagtanom sila ya? Ha? Nagtanom sila? Tanong. Ito. Aun sa din ang mga taw-taw? May kuya. May kabady sa bukid. Thanks to my kuya. Nagdala mi og payong kay basig ng ulan, nagdala mi og pan para sa mong manggabasay. Para silang snacks. Okay, talamnan sila diri oh. So, noon. Ha? Ang pan? Ato lang. Hindi sa mga baka. Doon, talang kabaw. Yan, mo ni siya padong sa mo bukid. So, from Cebu to Negros, uli ko og Negros kay mag-uma. Mag-uma. Uli ko gikag Cebu, uli ko og Negros kay mag-uma. O, padong na ni sa among uma. Uli kay magguna. Oh, butterfly, flying. Bugto na jud ang bagya. Meron jud atong akong gigunitan. So, ang among costume butas kay ang daan porting lapuka. Yan. Ang nagpalit ko og butas. Kay di madaog, magchinilas. Talamnanan, lapok ayo ang dalan. Yan. Sugas lang baka ya oh. Nagkuros mo, Suga baka ha. Brahma na ya. Nagdako no? Dako guro amahan ana. Ano, ang dalan na mo katubig. Nagtubig ang dalan. Dako kay lang baka isog ayo. Isog kayo ang baka. Kabayo, kabaw. So ari mi diri mo subay sa semento. Semento may tawag ani nila ani. Ouch! Hampil. Humok ayo subayan nan. Ari mi diri agi.
na tunga sa talamnan na ala po kayo di sa masilbi og magchinilas ra. So maong nagpalit siya og butas. Gahapon raman unta kumuari Lunes pero wala ko kaari kay nagpalit ko og butas kay digid masilbi ang chinilas. So wala ko kaari og dayon. Karon pa ko kaari. Ang pitsa ay October 7. Nagpagabas kog sugod October 6. Kay maghimo mi og payag. Kay magunami mag-umami na ay payag ka pasilungan. Yan, see you later. Ano mis kalibunan? Forma akong bag na bugto. Ako na lang hiktan. Kabatuan, kalibunan among agianan. Kuya. Muna siya kinabuhi sa bukid. Sige baklay. Hiyos gid. Hiyos gid ang biliran. Pero dogay pa eh. Sige giraya pong kog kaon. Yan. Muna siya yamong bukid. Kalibunan kaayo. Nan. Muna niya akong plano nga magguna. Magguna. Mupauli ra diri magguna. Okay kayo. Ya, are. Di ko kadumdum sa dalan. Karon pa ko kari diri. Sa aming dalan na. Kay ato mi permi dito agi sa ibabaw. Then karon dito mi diri sa nagabas. Then ko kadumdum asa ang shortcut niya. So, may gani na akong kuya nag-guide og nagtabang jud sa ako sa amo Gahapon ako rang kuya mo nagkuan sa nagabas kay lagi wala ko kari. Then karon nikuyog na ko sa kanang kuya. Kami nang duha. Kari. So, Kaning tomato, ulana ni, mao ni. Tuban na ni. so kani ato apa ni? Oh, kawayan. Kawayanan. Libon gid kay siya as in. Dayon ato asa pa ko ato ako ya. Kani. Kaya kay to gibaligya ni mama ya. Pila? Ito ko anak ko. Tagpila sad ang boss ato. Pintambo. Kasi kwintang buok. Daghan kay to sa una. Nan. Bamboo trees. Asa? Oh, gamay lang pilin. Kana? Pagkakadana. Dani? Diri lang gituduhan kay duol raman. Sayon. Sayon ra pagputol. Mao ni lang. Hay. Kani pod. Usa, duha, tulo, bali upat sa katapok-tapok. Upat ra. Maora na. Mao na siya to ah. Yan. Tour sa among kabukiran. Ulit niya anis ko na. Ay, dabong ang le. Asa? Ay, dabong ang... Dabong. Nay, mautan ani ko yan oh. Ah, dato? Lamig na siya utanon. Nan, mauni ang among bukid. As in bukid gid siya. Kay perting pagkalibona. Nan, madungog na nato gikan diri, madungog na nato ang tengog sa sinsu. Anan, kanang saging ato ana ya. Kailas ni Dani. Ade, kailas ni Dani? Dili siya tupong ya. Hindi atura na to. Ang anhi, ngari siya nga to paubos. Ya kani mga sagingan diri. Kailas na. Ilas na. Ato lubi ato karatad. Namatay lagi niya. Ang lubi. Ah. Lubi tatlo na to. Huwag bangag diri ya, bisig masyutas bangag. Mauna siya. Kini siya sa kuan ni igagang bukid. So kani diri nga side. Tatlo na to. Amo ah. Ato? Kani diri ato ani kani kahoy. Tanaman to sila. Naman ka na. Ah. So pakipunta mo sa among langob. Oh, langob. Lo nami gamay lagi na hulpa siya ya. Hulpa no. Kumay. Alam dito. Kuan. Nailangob. Bangag. Nay nakasudi ya. Wala. Gamay na lang ang dalan. Yan, makuni siya. Tour sa kabukiran. Jermelina kani.
Ang Jamelina, gipatanom ni Mama. Ah. So, stop. Muni ang among bukid. Balik-balik. So, sa among payag. Among payag, oh. Parting dakwasong payag, oh. Dako kayo. Dako kay kaya mukat. Oh, mao niya mo ang payag. Oh, naglungag akong kuya og saging. Na luto na. Na mga ontag saging. Gihaon na ang saging kay luto na. Wala jud buwad yan. Mudan daw to kung gani haya. Limot nung ko. Paris. Humana mig pangaon namong sudan kay inununan nga. Sige ni siya nga isda ya. Salmoniti. Then naami kamay. Then Milo para ganahan mi magpainit na ami matimpla. So nani udto mi karon. Kung tiwasan akong sudan. So mao ning taon ni ang kinabuhi sa pobre. Mantinil og saging. Na ya. Tiluko niya ang kahoy. Asa to ya? Mo ni? Hilaw ni? Ilaw na. Ilaw na. Pilit. Tagok. Mangaon tag saging. Pilit. Dan. Jom ka niya. Init. Di nagdasab ni og pan. Para timok-timok. Mo ni siya kinabuhi sa bukid. Dalan, luto na saging. Mga unta. Init. Pilit ang isda. Kokay. Hupas na na. Diyan na ka. Papa na dana. Pas na. Pas na guro. Buwa pa man. Buka sa imo. Saan ka ba kaingid ha? So, Ano ko? Naguhod sita. da, para na andre. Bago pa na. Nandahan niyo. Huh? Ikan mas besan. Besan ka na. Bago pa na. Pabag-o? Murag ka to ng sobra sa kwarsa pumama. Naman tayo cookie dood butang. Naman to. Pag isa ko, naan, ingat. Dapat ito din mo na iod. Nag-jud gito na ako sa rep. So, no? Dito taragod. Pag may pa, ito sa puto sa plastic, itong labay. Akong dili sa plastic. Siya may gulat ta. Ito lang, dito rin ito daan. Apa ka to? Daan naman ito dito, dugan to. Kitaan man ito na ako pag abot. Ano ka eh. Lampod na ako ikaw. Busog lagi siya dapit diri ya niya. Andito. Ah, nagtungas man niya. Nawa. Matim mo na. Kumpayan mo ako sa dokter mo kuha. Niyahok kito ganihang. Ang dapit dito sa to. Ito mo ng buo lagi na. Among baka. Nga ka sa mo ang baka. Pagit unta mo sa among baka. Baka na mo nga bisay kayo. Mana niya kung kahoy nga gipagabas. Nan. Mo na among baka. Nan. Agasa lang bukog. Kuruga eh. Pulog. A few moments later. So maonya among kabukiran. Nakatugjud ko sa ubos. San kay huk-huk oh. Abos ay bag. Nan oh. Isagi, iputol nan. Hinog kayo magwa ko og sundang sa payag. Kay ato ang
Potlon kang hinog kayo nga usa nakabulig nga saging. Napay isa ka bulig nga hilaw. Nan. Hilaw. Duha ka bulig di ay usa. Then ikaduha. So linghod pa na siya. Na. Maang kasagingan, kalibunan, mao ni ang among kayutaan. Libon. Ni siya giputol, kay nagdayog na sila ganiha sa ilanggi. Pasan lisod, so ilanggi pamutol. Luuya sa saging. Murder. O, ang among bakang nga Bisaya. Nan. Mao ni siya among nan kana siya gikan diri ngadto gyud mo na siya ang among nandakan saging sa ibabaw man siya ang among kalibunan. Sige girag kaon ang baka. Nan kani siya nga baka na ani siya anak pero yang anak ani mouli ra sa inahan og motutoy dayon mo balik ngadto sa iyang barkada. Sorry. Kalibunan, jadi ito tagikan sa kalibunan, diha tani, agi sa kalibunan, ups, dagan. My God, adlo ko. Iso kayo. Isugas baka. Akong kuya to sa atbang. To sa atbang akong kuya nang muha siya og kumpay sa baka. Tato siya layo. Then, akong kuya. Ay, kaluhag. Akong kuya, taara. Na ang kuya. Kaluhag, uy. Akong kuya, taray. Kanang siyang kanay. Klaro. Ang siya kumpay. Na siya. Naadya si kuya. Nanguha pa siya og kumpay. Manguha ta og bayabas.
Daghan pa siya hinog pero wala ako nagmuha og daghan kay di na ta kahurot, di na ko kahurot o gaon masayang. So, taran. See you. Paso na ko si kuya, ipaputol na ako ang kuan. Ang katong saging nga hinog na kayo ang usa ka bulig. Ako nga pason diri. Kabot sa payag. Kaya nunggon kaayo to pati nang hinuga sa saging niya. Wala dyan siguro to nakitaan. Kay libon kayo dito na pita. Ganiha pa na ako nakiti. Ipadong na ako pauli diri sa among payag. Oh, nayutik. Nalati sa among baka. Akong butas oh. Sige na kayo ko kay lapok. Ikabot ani ron sa talamnan. Porter po niyong gawa. Kuya! Natoy saging di ato ya hinog na tanan. Gipuril man ang saging ya. Gipuril ni dako ang saging di ana. Ha? Ikaw? Kanang hinog kayo diha? Aw, dili na makaon? Ikaw anak karon? Dako man to. Itong hinog kayo tanan, di na ito makaon. Abi na ako, kuan to, kardaba. Abi na ako kanang malungag ba? Di ay. Pakol di ay. Di ay. Abi na ako mo din gi-harvest, giputol ki. Hindi siya kardaba. Pakulhan ka siya gliso nga saging. Ha? Wala rin maghihatag? Ang wala giuli-uli yung anak ya. Man imong kumpay? Oh. Dali-dali pa ko kay putol na ako. Kay hinog na kay tanan. Pakul di ay. Balik sa agi. Kay pakul di ay.